Nabay tawo nga mahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod? Ang tubag wala. Nga naman, unsa man ang gisulti sa Bible? Diri sa Galatia chapter 2 verse 16 na iyon diri. Apan nasayod kami nga ang tawo isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ug inana nga paagi, nagbut-pasabot ba kana nga imong gisalikway ug atong gisalikway ang balaod? Naay tubag niya na sa Bible diri sa Galatia chapter 2 verse 21. Niyon sa diri. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios kay kun ang tawo isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Wala nato gisalikway ang balaod kung walay tawo nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kundili ang mahitabo kung magtuo kita nga mahimong matarong ang tawo pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala na'y kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Sumuna ang hinungdan nga ang tawo mahimong matarong pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang balaod nagpaila lamang nga may balaan sa tawo nga adunay say kalapasan at ubangan sa Ginoo. Mao kana ang purpose sa balaod.